Gisugba na namo ang palya nga ihalas mga idol. Ihalas. Ihalas mo Indonesia, Bisaya nga palya. Kay gamay man wala ka tubo. Muni pinaka the best nga recipe ani nga Sana sudan mga idol, sudan na siya nga kuan. Sudanon di po ni prutas. Okay. Luto na mga idol oh. Luto ko rin mga idol kay kakita ko ganiha mga idol ba. Mga kuha nagliso mga idol. Kita mo ko daghan mga idol nga muna nakakaon ko na sa una sa bata ko mga idol. Mingaw mo ko mga idol, tilawan ako ni mga idol. Kan una to mga idol, okay. lami po ka baka na. Lami ni. Di nga niwa-iwaon mga idol, ritso na. Cute po na eh. Natay kuan mga idol, luy natay sibuyas Bombay. Itom kayo mong kamot. Bulawan. Kira ng itom. Ayun, muna sa mga idol. Tangan na tong tuyo mga idol. Tuyo. Tangan na tong suka. Wow! Uy! Kadaghan sa suka! Sure! Kina? Silihan pa na. Sili. Punta na diha mga idol. Jambot na nagsili. Wow naman! Wow! Isa to ng sili. Dami kay mga idol. Saka na nga. Palaya. Ang palaya nga Bisaya. Mo na hinog mga idol. Okay, good. Nga nga to mga idol. Mga idol. Tapos na, kompleto na. Manay lamas. Wow! Pakitong tamo makaon mga nagdili kanon na ko na eh. May pait. Tulami. Ikaw na eh. Kaya sa kanon. Naman po cake mga idol oh. Suga sa New Year. Bahalag paliya nga Bisaya pero na po cake. Okay ra. Boy ra. Mana okay. Thank you for watching mga idol.